Lalaki din! Oh, si kamad gaya mare. Nagapong nga. Ay, nagapuak man yan ni Madam Anita, Mare. Ha? Apay? Nagpalaba man rin ang Madam Anita? Wan, Mare. Kurtina matkas kada bedsheet dagiti impalaba na kanya. Naimbag ka pa. Tadaman na ngayab ka nagpalaba. Siyakat awan pa iya. Kunak man no nagpalaba ni Madam Gina kan kay di Sabado. Nagdapuak iya balay da itay. Napan ko sinaludsod na nagpalaba. Ngamla ko na nga intong Martes kanulang. Kapasit pa iti mula. Kasta ka di. Katsa na bali ata manulaang mo't nga aldaw. Parikot ko nga iti pagbayad ko man iti lending ko itong Lunes, mare. Iso nga agparparikutak iti kwarta ita. Ha? Namnamaag ngamin nga agpalaban ni Madam Gina ita. Ngamsanot gayan. Ipautang ko laangan kan katitangdan ko itay kumare. Ha? Sana bali, ta saan ko pa'y langmat ang masapol. At dati sweldo nila kay ko iti construction. Iso pa'y laang ti aramatan mi. Ay na, agyaman na ka talaga, kumare. Agyaman na ka talaga. Sana bali, tanong agpalaban ni Madam Gina. Kat bayadak asigot ti utang ko gan ka. Thank you. Kasla na bambanong kaan siya. Si kamot gayam Sonya. Ay nabanugak ka talaga. Oh, napanamaya takas taon na abannog mo. Nagapuak iji balay ni Madam Anita. Napanak na kilabada itay bigat. Nagado ti linabak iso na banugak. Una yan, Mare. Kaslawan nga min sa bali ang mabalin mo ang panggadan taan anong sa ti makilablabada. Anya? Abay, saan aya ang makapaibaba iti dayaw ti panakilablabada, Mare? Ha? Kasano ko ma, ama ka pa ibaba iti dayaw kat natalgad mo't daya trabaho. Anya lakit din. No siyak ti makilablabada. Ay na, sigurado akas taunay abain ko. Ha? Angam sa bagay, saan mo nga mo ti agbain? Agpada kayo kanibakla. Sa balin sa motan ti turong ti saritaan, Marisonya. Ibagpagaklang ti pudno, ansyang. Makapaibaba iti dayaw ti kasta at trabaho. Apay akas na ti bagbaga da ason niya ken kapakay. Jakman amo daya babae. Para kano kan kuana kat makapaibaba iti dayaw ti panakilablabada. Anya? Nakuna na pa'y, ang nagpadaan mi kano kinibakla saan mi kano nga amo ti agbain. Di kiti agyaman, tada na talga da trabaho na akas food server iya ili. Apay anas ken pa'y laang nga aguyaw. Saan ang nakaskas daaw lakay? Imalaan na ngay kumano saan nga iti inana. Kasday mo't lang tiugali ni nana mo na, nakauyaw. Kunamlano aday pampanakal day tibyak. Dayta nga rod kat, naglaing dang agsao ken aguyaw. Ngam awan met nga rod pakakitaan. Anya lakit din. Kaano nga imbaga ni Sonya day taken ka, mare? Idi na minsan laang ang nasabat ko iji kalsada, Mari. Kanya lakit din. Anyangin ko mati nakabaway ni Tipan na kilablabada. Tawan ba'y na Sonya niya eh. Naglaing nga ron nga agsaw. Nakauyaw pa'y. Dahil pag kumamat, ng mga opisina, tapos na ito sir pinang aguyaw-uyaw, salbag. Bay amon, Mari. Sa bagay, awan makaabak iti tao na pakumbaba. Ay pudno day ta, Mari. Isu nga ure, uyaw-uyawon na ti panakilablabada ta. Ayos sila ang. Wana, sa nabale, tawan mo ti dami sa raramitan ta. Marangal na trabaho yun. Anya lakit din. Oh, apay kasta tilaga manakaw. Nagsarita kami namin kinibos itay na. Kay, anyagay tinagsaritaan yaw anak kaw. Ada kaming mamumukaw atos nili ka. Kati ituntuno na giti kakaduak.
Siya kano tinangala. Anya, ay kat imbagam ko maaasan asi ka. Imbagak nanang, ngam ipapilit naman. Kat, anya ngay ngarod ita. Ay, nakuna na ngarod nanang. Maging ga katapusan la kanong ti panagtrabaho kay di restaurant na. Anya, ay kasanuta itaan. Sa dino ti pangalaan ta iti pang inaldaw ta. Lukas ta maikatan iti trabaho. Mangsapulak langin iti sabali nana. Itapay laeng. Mangsapulakon. Iti kasta apag isuntuin ton katapusan. Ay una yan na kita kakadwam. Salbagda. Apay, nakita da si katinagala iti dosmel. Da si katintunuda. Gusto nanang. Sana bali. Taado mo ti trabaho ang mabali na pagserkan. Anya lakit din. Amo mare, tunggal lumabas sa kijibalay na Sonya. Adalata di balkon da. Tugtugaw. Kabayatan ti pa nagpaypayub-yub na ti sigarilyo na. Ha? Kasta ka di, Mare? Uy, mare, panagkunakaw ang trabaho na ita. Ay, wanya agpaiso niya. Idemat kat inaldaw arumrumwar. Naikan siguro iti trabaho na day dyan. Ha? Siguro, ang daman na naramid na iti pagtrabahoan na. Anya? Iti nga nagtrabaho iti panganandaan ti ising iti. Iso ana ikan, tanatiliwan ang nagtakaw iti kwarto iti kahada. Ay, wan anya. Ada nga agpaiso ti kastaan ng ngagko ide. Katuan man, agtatakaw tawanan bay na babae. Sa aguyaw-uyaw kat adomat gayam ti pakais-istoryaan na. Anya laki di. Napuskol nga ro ti rupa na. Nauyaw, ngam atitog mo ti ima na. Ay, kas dyan, daramit ang nakababain. Salbag! Nakadamagang mat iti day talakay. Naibaga ni Punsyo iti kalman. Iti nagiinom kami iti tersiya na ni Manang Magda. Iso kano ana ikat iti trabaho na. Gaputan na gala iti 2,000 iti kahada. Kunakon kat. Pudno ti atap ni bakla kan kuana. Ha? Mas daaw ni bakla tatunggal lumabas kano iti balayda kat adala ang iti balkondang agsigsigarilyo. Naikat nga ro iti trabaho na. Uyaw-uyawon na kami kini bakla gapo iti panakilablabada mi. Anya nga ita, mas nakababain pa iti pakais-istoryaan na. Iso nga ro day tati imbaga kini Punsyo. Uray isuda. Kat ado ti saan da akayat nga ugali ni Sonya agraman ti inana. Nakauy-uyaw da, naglaing da nga agdilaw. Uyaw da nga uyaw, nga mas nakababain mo ti aramid da. Dayjay mo't nga ina ni Sonya, ure ammo na abiddo ti anak na, kasla kanunungan na pay. Siyempre, aginada nga road. Nang runa nung maipapan iti kwarta, ay kanunungan na talaga, uray saan anasayaat. Anya lagi din. Sige, Beshi. Agkita tangarod inton malam ijay town, ha? Bye. Asino kinasabita biti cellphone mo, anak ko. Ay, kwa. Ti may sa friend kung agtrabaho ijay town. Agsarak kami inton malam ijay magsaysay, nanang. Anyat kayat mo asaway. Kat, anya ngay nga rod, nanang. Balik sa dating gawi, Anya. Anya nga ron, katawan mo't pagtrabahuan. Ijay pa'y lang nanak. Kabayatan nga agbirbiro ka, itidadto nga trabaho. O sige, adakan ka day sa anak ka. Ganday agad-anad kayo itigayam baw nga ibagbagam. Kitain niyaw nagiti lalaki a pagpapabayadan niyaw. Hoy, ninanang mat, amangan no ada makangag kada kayo. Anyan to langit ti may bagada.
Anyat kataga masod niya. Gumatangak man iti 50 pieces a face mask. Nay, nagadumat at face mask akat katagam. Ano nga iti nagadua face mask? Anya lakit din aya. Mabalinmat nga ilakwan naklaang ang tata. Sana kasta nagadupay lang nga sa lutsod yun. Anya, Di kay pa'y pagyamanan nga umayak gumatang. Nagadupay lang nga sa lutsod yun. Wala, saan man latan? Kukwam lang day tala ko nga face mask. ha? Inak gumatang ija sa bali at Tersena. Salpak ka. Sa dino ti papanam kat rumabiin. Bibiyang mo kumano sa dino ti papanak, ha? Ne, nagunget ka. Damtamagag lang niya. Agunget ka mo. Wah! Agpada kayo lang kanila kay kulas ang nagaduti sa ludsod na. Asina. Kasano nagpaling nga ado ti sa ludsod ko? Kat may salaang man. Nung sa dino ti papanam ko na kaya. Naka-make up kamot ngamin, hindi nakapuspus ko. Saka naka-face mask. San una makita ti make up mo? Kat, anya kumaita ti bibiyang mo, ha? Ay, sorry adi. Ha, napudot nga dangos ti ulo niya. Hay! Di na kamlaangan. Nasabat ko di kalman ni Sonia nana. Naka-make up mat. Sa dino ti pagtrabahuan na. Ah, Salsalud-sudag. Ngam nakaungat kat kanya ko. apay nga men nga investigador ka aya. Anya? Apay nga men amasapol nga amuam no sa dinaw ti pagtrabahuan na. Nakibiyang kamay. Una yan. Dakas kaya mitantag salsal. Ay, ang sarap. Yam daw yung iwatan. Anya! Yap. Tibabanggan na eh. Da kayo nga agina. Na kayo uyaw kayo. Uyawan nyo. Tipan nakilablabada mi kin ni Mari Ansyang. Sa ita. Asal salud-sudag lang no sa dinong ti pagtrabahuan na. Makaungot kayo. Nyam tay. Ay basta, it's none of your business. Maawatam! Naimbag man ta saan nakaakinatawaan manan idinagra na kayo, kumare. Nakaskas daw nga rin kumare. Ay, at damot imot ko iti amureng. Anapan ko inala ija ayan ni Madam Juliet. Ni, anda pa'y gayam lalabaan nga imot mo. Imbes akanayon na akatawaan ti panakilablabada ta. Siguro, hindi na ang trabaho na rin jay. Saan siguro itan? Nagutawan mo itong trabaho na. Sa dino ngay nga ta ti pagtrab-trabahuan na ita. Tanak ko namot akanayon arumwar iti rabi anak nga make-up. Yaman na mo kumare. Sinaludsod ko. Kung kasta unay nga unget na. Uray ti inana. Nakaunget kanya kaya di sinaludsod ko. Oo na yan. Taapay nga ta. Apay dakasan ti agsalsal ay isti agsaludsod ita. Anya laki di. Apay, saan nyo nga amuno sa dino ti pagtrabahuan ni Sonia ita? Bakit? Saan ta saan damot nga ibaga lakay? Sinaludsod ni bakla ngam nakaungot dapay kan kuana. Kit no nagsubli iti sigod na trabaho na iti. Anyat kayat mo asawan Berto. Aday jay 150, ay aday jay magsaysay. Ijay ayan ti pagdisdisplayan na iti babae ang mabaybayadan. Anya? Nakaamamot iti dayta? Na, kano namin ano analabsan da guryo ang naka-display ijay. Ada kadwa na abakla agayem na kano. Anya? Ay una yan. Isumat lagayam, akas ta unay nga ungot dano adag salutsod kadakwada. Katuhin, nangro na ti inana. Ay, kapadpada na. Una yan dadya bakit mo na. Apay mo't nga itultulok na ama panagtrabaho ni Sonia iti kasdya klase ti trabaho. Kaslawan da duma pang gadan naman. Kat,
Easy money ko naman. Easy money ngam kasukat na mo ti dayaw na. Anya lakit din. Amo kon gayam kumare. Anya ti amumon. Amo kon no sa dino ti pagtrab-trabahuan day jason niya. Ha? Asino ti nakatamagan? Sinapay ko ma. Ikaw ti chismoso alakay ko Namin ano kano, anakit kita ti kumpare na naka-display di magsaysay. Ew, ti awanan bait. Anya? O relating bakter amin na dut-dut ko agra. Nak. Kundi uyaw nga maya. Ay, inayan pa ito. Nakar-ariyo mga ruti trabaho sirik-sirik kanta. Inaya. Day tangarod mare. Nasaysaya at pa'y timapan makilablabada ngam timapan agpapabayad iti ure asino dita. Agkakwarta laeng. Iso mo talagaya makanayon ang sumit nga. Ti panagruar na. Tagayam. Ija magsaysay ti pagdisdisplan na. Hay! Salbaga babae. Nagmaya laki at adorabon tingiwat dang agina. Anya laki din. At daw tigat-gatagam si Kasunya. Ni, saan ko pailangan nga imbaga tigatangag ngam yaw awat yun day tamay sa box of face mask? Kado ka na yun mat nga iso tigat-gatagam. Ampo! Ha! Ang hindi ka pailangan. Di ka kit nga awatanan. Tapno at da usaram a face mask iji pagdisdisplang. Tapusan da ka ang mailas lagi ng tao yan. Ako na'y panawang kay manlangit. Ay, sonya ya. Iso matlagayam akas tauna apong tutyo nga agina. No adag sa lutsod, no sa dino ti pagtrap-trabahuam, tagayam, illegal. Anya? Tapno amo man niya, di pa na kilablabada, legal na trabaho day dyan. Marangal in Tagalog, you know. Ngam day ta trabaho, amapan agpampabayad iti asino la dita alalaki. Tapno agkakwarta ka lang. Dahil ta, di sana marangal. Mauawatam ti bagbagak. Ay, sarda ka nakman si kaabakla. Ang mga nanya pa'y ti maaramid ko kan ka. Ampay ti ko na mabuti nga. No! Si kakit ti pagbukbuk nga ako, salbag ka. Naglaing ka nga guyaw. Karaliyak mo ti trabaho. Ew! Shoo! Nakakadiri kang babae ka. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay. Anya Laki din! Mami, sige mo na. Igatangan ako ni Tibaro ang cellphone ko. Aniya, agpagatang ka manen, kat awan pa'y makabulan, manipod ginatang ta ti cellphone mo Daanan, saanan nga iso ti uso ita? Anya nga rin ti uso ita? Uregisag 40,000 a cellphone. Nagnginamutan? Kaya't yung aron akan kawandak dagiti babarkadak. Siyaklaangan ti daan ti cellphone na. Uy, sapay awan kwarta ita. Kat mangibaga kayo kinitatang Sigin mami. Please. Nagmayaten di pa nagmasahim ni tabokot ko bakit? Makaparelax talaga. Amok ka na banog ka nagapo ije bangkag. Masahim mo din na ito'y sakak. Nagsakit ka ito'y dapanggaw. Nagbugo ka mutlaang itisakan. Kadula amay, mapasmanto pa. Sapay nakaragrang yad mga rod. Ilutom ki ida, hintay turog ko. Lakay. Ada ko maibagakan ka. Ha? Anya rin Kasapulan ka nun ni Lorna ti baro a cellphone. Cellphone man ay. Kaano lang idiing katanga. Naila ko pa yan ginawa. Saan ka nung aminin nga uso ti cellphone na ita? Ay, Stone. Binulan mo la gumatang ay.
Anusan na pa yung cellphone na. Nay, apay ating madder ka. Saan mo pa yung nailo dito sa ka? Mangtod kay di kwarta nga igatang tay di cellphone ni Lorna. Ayos taon, awan ti kwartak. Pagpagamki di dahi ta anak mo, kay sardeng na iti kinasosyal na. Ta saan na abagay? Anya nga iti yung baga ni tatang, mami. Amumot na ni tatang mon. Kayat yung asawan? Saan na akayat? Nyamot ni tatang? Nag-killjoy. Saan kan nga agmisuot na mga ipamusmus anak? Talaga, mami? One. Yay! I love you, mami! Ay, kunaklakit din saan ka amaranaan diti waiting shed. Mabalin ka di, kat inaldawa ka lumblabas sa papan agsingsingir iti pautang ko. O, anya ti masapol mo? Amangan mo, mabaling ti umutang. Ay, kunakon ket, kasapulam iti cash. Mabaling ti 40,000? Ay, mabalin ah. Anya ti kat mga panagbayad? Inaldaw? Wenno? Di Domingo? Lorna, apay ngagpagpagatang ka manan iti cellphone mo. Ni tatanga talaga. Pangalaan mi iti kwarta kininanang mo. Ada kwartayo. Adda ah, nagadumot ti paggastusan may. Basta. Ipapilit mo launa iti kayat mo. Imbag kumamo no baknang tayo. At na naglawa ti daga tayo. Kayat mo asawin, ilako tayo ti daga tayo. At no magatang mo amin na kayat mo. Kunakon ket, sikat ti masabat kolor na. Wow, nagparibandam na itabok mo, girl. Ijay para lortigayem mo Becky. Ay, ijay. Isumod lagam ang nagpintas. Nagsilang. Ken nagpintas day ta kolor na. Violet. Bagay musika. Manong itim bayad mo. 7,000. Ala, nagngina. Ang mayat sika. Sana bali, kado ti kwarta. Ay, kot inted ni mami No kasta, inted na niya inutang na kanya. Anya? Imutang kan ka? Dimpe mo, 40,000 sika. Di Domingo ka no ti panagbayad na. No kasta. Adan igatang ko iti cellphone ko. Ay, super duper. Sosyalera ka talaga, Lorna. Agtip-tipid tayo talakay. Kahit way, marigat tibiyag ita. So nga anusan tayo pa ilaang ti dinangdang. Way, ore inaldaw adinangdang ti sidain tayo. Awan problema kanya. Olor na, ada ka matgaya man o may kantamangan tayon. Kapag naggapam, narabyan ka man na nagaway. Bayam ka din, saan mo nga ungtan. Oh, agtugaw ka dito eh. Ay nga, magtanday ta si daan. Nagpakulay ka man iti bukmon. Ni tatang tila dildilawon na. Bayaman nga minan lakay. Di mo ka di kahit anapintas da ito yung anak ta. Win angam gastos. Agasam na ita di Domingo nga agpaparlor. Conformity style ken kolor dagiti kukuna. Sukat iti kolor ken style iti buhok na. Saan na nga min nga amo ti uso ita? Colorful ti awag iti day talakay. Mangan tayo kitin, olor na. Agala kan iti si daan. What? Ew! Anya daw ti si daan? Kita am dito nga style mo. Kasla kaariyak mo pa yun dito sidain. Natengday to'y anak ko. Dinangdang ko abulbulong. Agsitsida ka mat itikas to idiubing ka Amo yung mat nga allergic ko ti atabagong na. Namday ta pala dinangdang ti apan yung lutlutuan. Mami! Mabait lang anak ko. Agin inawak. Umay kanta ito duty inutang yung akwarta. Di mo pigsaan. Tama nga numangot ni tatang mo. Udno pa din nga imutang ka, mami? Katuan
Dinakmot ngamin sardengan a kulit-kulitan. Addan baro a cellphone ko. Thank you, Mami. Dinak arakupon ang mga numatong bata. Nakaragrag sakak ngamin. Addan maipasikat ko a cellphone ko. Ay, unayin ba kay? Tanang, pudot unay dito'y bangkag. Ay, agreklamo ka may lang yung panalon ka nga rod. Nagsakit pa yung disigag ko. Ano sam, da saan kamot ang nag-eskwela? Ni, aldaw gaya man, inakagluton. Kunak man no may mangbalon ni Lorna. Ay na, amo na ayamot yagluto dayjay. Unay mo tay. Hinapoy laang magkindinangdang di namaw. Apay, di mo la sinurwanay. Maibagay mo't karo itilangan at yagaron-aron. Day taka nga may, tabinaybayam nga, bali na sosyal. Tumala ka man. Mag-aayat mo lang, awagan na, napintas kan sosyal. Ang saan na mo't abagay, tamarigrigat tayo lang may, bakay. Siyak ka di paypayapayan? Kituan, pasensyakan ato'y na ibang ka. Mapaina kami na sumra, dito nakasosyal a restaurant. Kadwak amang mangan dagiti babarkada. Handa makasosyal? Ay mong gayam, inayaban ka, dahil bagamang kaninanang mo. Hoy, excuse me. Mami ko ng mata. Ah, mami? Sige, whatever. Ibagam ka ni mami, tagbayadan niya inutang na. Apay, panagbabayad ka din? Kitanya ngay, di Domingo nga agbayad ko na ide. Ang sana nga agpakita. Anya nga tano i-message mo laangan iti messenger na. Ay katwa na, anya yati account na. May agtudon samot tan. Agarbis lang, Inakakasa na dagiti nila ba akabado ni Lorna. nagkasumanda ito. Kasi kapay gayam, timang laba, itibado na. Saan na nga ron akayat nga i-washing ko ta madadaol ka no sapay puro a branded. Unay ka pa na, parigan na dahil ang anak mo kayong kanpakay. Nay, adda ka mo gaya man, Lorna. Wan tatang. Hingga mga anay, nalpas kami nanangan kaninanang mo. Anya ti sindayo. Ay, kat dinangdang isubot ka adda. Nang restaurant kamin kalagiti babarkada. Imbag man ta parista-restaurant ka pa'y gaya man. Da kami ang naganak mo. Ulos, asaan kami ang makapangan iti restaurant. Sano mga men? Puro natnatang abulbulong ti sidsidaan tayo dito balay. Mami, agin inawak, mangan kan. Agsinsingiran ni Kashmira. Jay kano inutang yo. Aywan gayam anya. Ay sus pa nagbabaya dun. I-message na ka kano iti messenger mo. Imbagam day takan kwa na. Kat, anya nga iti kayat yo. Umay na kay singiran dito balay. Namakita nga ni tatang. Ay amang ano ag-message nga agpayson. Kitaan niyo ti Facebook yo, mami. Maaguray talik pa sa klaang dito yung inawak. Nag-message nga agpaiso ni Kashmira nanang. Kan ada friend request na. Dak kayat a friend dayta. Kat i-delete yun na. Ay talaga nga i-delete kon. Ang amjak mat amo no kasano. Siya kundi mang i-delete mami. I-block ko pa ikit din na. Day ko masaan nak ama singir iti Facebook. I-block ko nga ro din. Won, i-block mo. Anya ti pagtungtungtungan nyo rita nga gina. Ni tatang. Ilamang mo reta cellphone. Wan lakay. Maturog kan sumaruno ka. Nga terapi, balikid ka balikay. Jak nga ron makaturog. Apay aya. Nagkapiyak nga minitay. Ay, makadisturbo ka iti panaturo ko. Maturog ka laang ka di. Ay, nyamit ti kasto abiyaga na ya. Awal lang arulin ti kapay. O ano pa iti asukar. Kat napulog ka tan adanuma. Unay mo ta sakripisyon na ita. Di ka lang makagatangan, iti kapay ka nasukar. Ano lang, Mike? Ano santa kadilat tanon niya ti adda? Apo, Yolanda, adak, Ha? Yolanda ka no? iyoko, Yolanda. Ay sus, ano ti aramido na dito dito nagalas abakla. Apay aya. Alabay am.
Siyak ti mapan makisarita kan kuana. Si Kamot, umay kapaymot dito balay. Ay, kasano mo ngamin, in black nakmutin ijay Facebook. Nagkulit kamot ngamin. Agbayad ka ngaminin Kano saan ka nakulitan? Awan pa'y nga ron pagbayad. Oo. Anya? Kasano nga awan? Nagbayagan yung utang mo. Tumalnakas, ano apigsaan ang mga numangot nila kay... Kano ka nagbayad nga eh? Anya bayad? Awan lakay. Ay, agawit kan. Ay, saan nakapagawidan? Agbayad ka pa yung umuna. Apay anya ti problema? Awan, mo nagkakit din. Nas ka na mamon nila kay mo nga dadakkel nga utang mo kanya. Ha? Utang? Di ka lang makaururay mo at agbayad akto ka di. Mano ti utang naging ka? 40,000. Ken, di na pa'y pulos pinaunaan. Nagdagkulan agatad day ta. Inan anong day tagat at Yolanda. Inggatang na iti cellphone ni Lorna. Anya? Naggastos ka iti kasta kadakkel para lang iti cellphone ni Lorna. Agasam day ta. Agtutongtong tayo madamdama. Anya? Anya ti makunayaw. Apay asaan kayo magtagtagaray? Saan yun sa amin nang agimbaga? Nangagmilakay. Saan ko mabalin nga ila ko niya nuwang kaw? Taiso ti pag-araraw. Total, da kayo umot ti nakakaammo nga imutang. Da kayo nga raw, tirumbang ngagbayat. Anya? Ikarik tatang. Saan ako nga agpaspasosyal? Ay, rumbang lang. Nya laki din day pasosyal ka. Awan pa'y mo iti bukod mo abiro. Agpasosyal ka, nadantun bukod mo pagbirukan. Nya laki day. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Si Kamot ang timakaam mo kadagita lakay. Ano ngay dagita, miling bakit? Anya kalakit din, Ador. Tarimaan na ti balay tada ka no sumangpet a bagyo. Napigsa ka nung day chay. Anya? Agbuya ka ngamin iti nyo, stop no ammom. Sana kastang anya la ka na yung ti sungsungbat mo no at baga. Alawanan. Idisum lang dagita alansa. Ta siya kunti makaamo dita. Aramidam itamat laeng tapno malpasan. Tarimaan ang matlaeng titawa, tanay, kaslamat nagmatan. Iruwar mo nga ro ti martilyo. Tarugyakon, bakit? Anya ti masakol yun, nana. Nagyagaklang iti pruta sa nakaw. Bisi mo nila kay Mau. Ay wala, nasken atarimaanan na ti balay. Sakbay asumangpot tinapig sa bagyo, nanang. Lukas ta, at dagayang bagyaw. Nanang, iso tinabuyak iti news. Agdengag kayo mat iti radyo, nanang, tapno updated kayo mat. Nadadaal mo nga min ti charger ti radyo ka nakaw. Tingatangan kay tulang ti baro no agpasentro ak. Ibagayo ka ni Manong Julius. Tatarimaanan na dagiti rumbang at tarimaanan na ijabalay, nanang. Wow, nanakaw. Da kayon tumat lang tinakakaase, no diyo tarimaanan ti balay. Lumabasak mare. Sa dino ti papa na maritonet, Mapan ko man alahan ti martilyo a binulod da tataguryo. Talansaak man dagiti rumbang amalansaan iji balay mi mare. aywan nga rod mare. Uray da kami, busy mat nila kay ko amang tartarimaan iti balay. Ay, nakabutbutang nga rod mare. Amang ano napigsamot ti umay abagyo. Sapay la kumaata saan mare, kaasi tayo man. Ay, nagriga ti madadaulan ti balay. Sapay nagngina ti materialis ita. Ay naku nampay mare, gastos tumanan no ko
Isu alamari. Inakon, agistoryatan tumanin no sa anak abisi. Sige, Maray. Agan-anad ka, Mag. Awan ka din ti agtad-tad iti kusina, miling bakay. Awan lakay. Iti silid na ngay. Awan mo't laeng. Nasaya at mat nga rod no kasta. Makaturog ka nasaya at datao uray matutudong. Awan ti pagdanagan ta bakay. Ay dananang nga ta. Kumusta damat nga ta ijay? Tinarimaan nga ta ni Manong Julius ti balay. I-text ko inton madamdama lakay. Man, tatno ammo tayo mat, ti adda ka sa saad da ijay. Bagak matildi ka ni Nana, ngay patarimaan na dagiti rumba nga matarimaan. Agluto ak nga rodan iti pangrabyan ta. Iti kasta kat masapa ta maturog. Awan mat ngaminan ti kuryente. Awan nga rod lakay. Siya kung ti agin naw iti plato. Kumusta kayo matan ditoy, Nana Juaning? Nasaya at latabat tunay. Awan ti agtad-tad, Nana? Ada nga raw. Daan nga binatag iti materialis. Iso nga oray matarimaan. Ang tagtadlak ka. Ay, masapul nga ron agumatang kayo iti baro Iwan nga raw. Sabay lang ko matapumanawan ti bagyo. Narigat pag lumatumba ti balay. Awan paglinungan. Nung kasbilang ta mapasamak dayta, umay kayo laangan iji balay, Nana. Awan gayam, nangyagak iti lugaw para kada kayo. Ay na, agyaman aklaunay Napigsa ti daw nga inano sa blat na tinangyan. Sobrang amin ti inloto ni Nanang. Napudot pa lang dayta, Nana. Kalot-luto laang. Agyaman akman na. Sana na masapol nga agluto Sa dino ti papanam si Kaador. Anya kalakit din bakit? Sa dino kumapay ti daddo maapapanak aya. Kat ijay garden manen Mapan ko bisitaan dagiti mula taan nateng Taawan mo't kunti tudo na. Sige, nagkapika ka din. Wen, nalpasan itay. No awan ti aramidan inton madamdama. Agsagad kamat iti paraangan. Nagadumanan ti naiwara a bulong. Wen, madamdaman to ka din. Mala, agrobwatak nga rodan. Anya nga oras ti panagawid mo. Sakbay nga agalas 12 at daak taon titi balay. Pitsurak man ti balay da Nana Juaning. Ada ka no kalami ti assistance nga itad ti gobyerno kay. Imposible no di da pa'y lamaasyan kanyak no kastoy abalay ti ipakita kadakwada. Ay, sinabagayam day kabilang. Ada kayong magayam di Nana Juaning. Itay payakit kitaan ka. Anya gay ti ararabidam dita. Pinitsuram sa matinatumbakan labaw kaw. Ay, kwa Nana. Kamali di pampanunutan niyo. Sigurado ka? Wan, di magasaklaan na kayat ko apasyaran na giti karuba. Kudaklakit din. No ada iwaras da pagsayaatan. Iso a pinitsuram ti balay ikaw. Ay, awan Nana. No ada man, barangay matun ang ti makaammo. Good morning, Nanang. Kastamot kan ka, miling anak ka. Lay, apay kasta ti kawas mo. Abot mo. Ada nga min napatag-alakad ko ita, Nanang. Sa dinaw. Ay, secret ko lang mata. Adayamot kasta.
iti bagak manlangan kag tinang pagpanunutan iti dakas. At da interview ita nanang. Interview? Para iti anyamot dayta nga interview? Ay kat pagsayaatan ananang. Nag-apply ka iti trabaho? Ay saan nanang? Basta, ada ilakad ko a pagsayaatan. Sige, agpatuloy ako. Awan magayam ni Manong Julius dito'y balay. Para kada kayo, nanang. Na, karnimot ti iyaw-awat mo, miling anak ka. Karni ti baka ken baboy day tananang. Para kada kayo. Nangalaamot ngay iting gatang mau. Anya kay lakit din, nanang. Siyempre, kwartak tinggatang ko. Saan na mabalin adawat at dagita iti palingke. Di kayat ko asawon ka nangalam iti kwarta ngayong gatang mau. Di yun sa ludsudan, nanang. Basta kwartak ah. Di kay madanagan. Ta saan mat ang nagtao iti takaw dayta. Siguradom laang. Amangan no agsakit-kit diti tiyan may no kanon mi dayta. Saan, nanang? Da kayo kit dimit. Sige, agpakada ako. Tagluto ang pay iti pangaldawan mi kanila kay ko. Anyat pangaldawan ta, miling bakay. Karnit baka lakay. Ah, ay sus, nag-iimasin. Wala, talaga naimas. Ta siyak tinagluto. Ang aguray ka man. Nangangaam na iting gatang mo bakay. Kwartak ah. Pangalaak kumapay ngay. Nay, kanimbagam kanya ka na ibusin ti kwartam. Anya kalakit di mat den lakay. Siyempre, nagdiskarti mat da tao ah. Saan mat amabalin anateng la kanayo ng timasinsida. Alam mo, mangan takit din garutin. Ang mga noan niya pa iti papanan naman ang tisaritaan ta. Kumusta kayo mata, Nana Juaneng? Nakaumay ka mo tonight. Madamaman ti pa ng tarimaan kaw iti nadadaal adiding ken bubong. Imayak, taad ti good news ko para kada kayo, Nana. Anya day ta good news. Adda ka no ti kalami ti assistance nga itad ti gobyerno, Nana. Anya day ta kalabi ti assistance. Para kadagiti naapektaran iti bagyo, Nana. Ma-applyan ka di day ta. Wan adda pa iti interview na. Isu nga imayak tapitsurak ti balayo. Ipadas yung man mo ti agpa-interview, Nana. Isu pa himot ano adda maawat yo. Isu pa ang maigatang iti materyales. Malaman nga road. Tulungan na ka. Ajak maamaw no kasano day ta akalabi ti assistance. Wan, Nana, di kay madanagan ta isurok no anya ti rumbang nga aramidan yo. Anya di imbagada. Adda ka no mutiin muna anang picture iti balayo, Nana. Anya. Kastoy kanumot lang ti impakita da a picture iti interview. Naawat damot lang ti cash assistance. Sino ka nungay day ta? Asino kumapay, Nana? Ni Mari Miling Anya. Napnapan ka din ni Mari Miling dito balayo, Nana? Hindi lang makalkalpas ti Tudo. Kasla pinicturan na ti balay kaw. Ngam edi sinalunsod ko ka. Saan ka numay? Anya laki din day di atao. Talaga nga aramidan na mat amin basta maipapan iti kwarta. Sobrang kaama rito, Net. Ay saanan, Mare? Ada tilakad ko inton madamdama. Di magkasaklaan taada kahit kung ibakakan ka. Anya ti ibagam? Di mawat ka kanumot iti kalami ti assistance, Mare.
Ti dakas na, inusar mo ti picture ti balay ni Nana Juaning. Sino mati nakadamagam iti dayta? Ay, isuda mismo ijay Agaplay ko man ni Nana Juaning, inuna ang matgayang. Ay, awan ti amok di na. Ay, di kan agin di amo mare. Nakitak tinagan kan pirmam ijay Isublim naman o tinaawat mo akwarta mare. Dakas dayta. Agulbod ka pa ilang para lang iti kwarta. Ay pumiling aya. Mangibabain ka, Mart. Di nakman kita ang nakasta si Kaador. Anya nga bagbagam ijay idi in-interview da ka. Jakmat amo ama-amuan damari tunit ti may papaniti day tabana. Susapo. Sino nga min ayatin ang ibagakan ka nga agpa-interview ka, ha? Sayang mat nga minti ited da kwarta lakay. Ngam kita am ka di dayta. Naduktalan dati dakes nga aramid mo. Asino ita tinakababain, ha? Naawan may tulong mo kanyak. Aguli magkalaangan dita. Huwag sasao ka, kasla di ka nairanod iti day ja kwarta Sus! No amukla ang akalukwan tinaggapuan ti kwarta nga inggat-gatang mo kadagijay. Saan kukuman akinan? Pudno ka day tagwarwaras asayang kusag miling anak ka. Nana. Kasta unay ti unget ni manong mo, iti adda nang idanon kan kuana. Jakmat ekspektaran ama amuanda. Kas kalag bibisin iti kasta nga aramida manakaw. Ay kat sorry nanang. Isublim ti kwarta an awat mo, tapno saan anak kababay. Nanang. Sigurado nga'y sumala ang tibagan ni manong mo Julius kan ka. Ay gastos kung tidaduma nanang. Ay kat agdiskitar ka. Isublim day ta kwarta, nasaan aparakan ka. Agraraman ka launay mo't anapan nagpa-interview ijay. Naimbag ko manu picture ti balayo ti impakitam tapno awan isyaw. Ay, no okay lang kada kayo Nana Juaning. Da kayo lang ta kumantipang dadak iti kwarta anaawat ko. Ay, jak madam mo no anya ti plano da. Saan asyak yag desisyon? Itad ko kada kayo ti kwarta. Tapno saan kayo ngagpa-interview pa Saan na mabalinti kasta ka panunutan mare? Saan asika ti kasarsaritak to net? Ay, nalpasan ti interview ni Nana Juaning itay bigat. Anya kay lakit din mare. Isumarot ngagpakpakaasi Noon niya ti imbagada nga aramidam, iso ti aramidam mare. Saan ada kami ti agdesisyon no may papaniti day ta abanag? Ay, kasla makapakonsensya mo tonight. Anya kumangay, di pa kakonsensyaan nyo, Nana. Kaasig tilangan ni Miling itay. Basol na mutlaang, Apay ngamin anapan nagpa-interview. Naimbag kumamot picture ti balay dati impakita na. Saan matabalay ti daduma a tao? Wad ba't kit di Tapno mutlaang pagnakman na, Nana. Nakababain man nga nubay-bayan tayo ngamin ang mga ulit-ulitin nanto nga aramidan. Ada ka di kwartam di talakay. Pangalaak kumangay iti kwarta. Kasapulan ama kumpletok ti kwarta na awat ko. Tapno may subli kun lakay. Ay kan makipurdiya ka. Anong sam? Anya ka lakit din. Isublik kami tumbiga. Parikot mo mutin atay ta. Apay ngamin nga agaramid ka iti pagparikutam. Anyan tula ang ti panunutan dagiti ka aruba. Napilitan naklang at akasapulak ti kwarta lakay. Sos, pamilyam ti inbabain mo iti kasta ngay naramid mo ba kayo?
Alan alakay. Uray 2,000 lang. Tapno makumpleto ko ma. Sos, makipurdiya ka iti ayan ni Nana sabay. Tapno makumpletong. Ano siya? Talaga nga awan kwarta kita. Naigatangan iti abono kun similya ti kakaiso na kwartak. Inton sumarunong amin. Saan alinuloko ti aramidem? Tanay nakababain no maduktalan da. Anyan tulangan ti rupam nga isang umijay. Huh. Anya lagi day. Di ka garamay iti dakais para lang iti kwarta. Laglagi pa mati kwarta. Kat mabirukan day ta. Ngam ti dignidad mao no nadadaal. Narigatay na may subli day ta. Anya lagi day. Mala. Ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag. Dito'y drama tayo. Anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmart's YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Mare, adala kong amangga? Hay, unay kan mare. Siguro, no ulag na ita, tinukaw na ka. Salbat. Anya? Day tama ni Neta. Sang-sangwam day talako ka mangga. Anya lagi din. Ayun! Jakmut lang napansinan. Una yan? Sus! Kaslamata amin alinaon day tarupam. Ngam saan mo bailaan nakita da kita nagdadakal amang gadita sangom. No niya loonay ayat ibang panunudaw. Si kakit naman. Nagadumanan na ibagam si kabakla. Mala, mano a kilo ayat ikatangan? Mano ti per kilo aya? Ay, 45 lang, mare. Ala, ilakwan nak iti may sa kilo, mare. Makapangpanganak at talaga iti mangga. Okay. Mabit lang, mare. Anya da kita nagbubukol nga imot mo, mare. Ha? Ay, kumare. Mangga daytoy. Makapangpanganak ngamin unay, iso anapanak gimatang inja ni baklita. Ah, ay, kasta ka de? Rabrabi imot amangan ka iti mangga, mare. Saan mat ajay oras timangan? Si kamat. Si kangay mare, papanam. Ay, may sublatan man ang mapan-ejester na ni baklita, mare. Inakman gumatang iti si daen me. Ay, katwa na. Barang saan pa yan nagsara? Ala, mapan ka nga rudan, mare. Barang nakalukat pa eh. Nasabat ko ni Brenda, mare. At damot imot na amangga. Ha? Ayun, mare. Dito ay tinagatangan na. Kasta ka di? Ay, una yung dayja a babae. Rabi nga mangan ti mangga. Siguro, masikog dayjay. Ang mga nuagin inaw kit din. Ha? Siga kit dimot, mare. Kasano ko mga aginaw kat awan mat asawa na. Oho, awan asawa na. Ado mo ti tricycle driver ang mga tulog-tulog yung kuwanay jo balay na. Anya tamo tayo ngay. No, damot aramidan da milagraw. Huwag? Oy! Nag-advance mat una yan dahil panunot mo, mare Tonya. Ay na, ibagbagak laang ti pudno, mare. Amok ti mapaspasamak iti biyag na dayja Brenda. Awan asawa na. Ngam adaw ti lalaki na. Iyos. Anya? Iso nga amok, masikog dayjay. Nakasuman, kundi gatang iti mangga kanen na kanumat kit rumabiin. Amok, agin inaw ti sayat a babae. Anya lakit din. Ay, salbag ti amin na salbag. Nung nangalalaan na nga tati kastang imbaganakan ka, ha? Ay! Amo mata ni Tonya. Amin na magida na at naman niya may papanan na. Ay, una yan. Gapula ang tanakita na anak kay iti mangga, ibaganan nga agninawak ka no?
Wan mare, iso timbaga na, idisimublat kan ka nga imay gimatang. Anya lakit din. Apay, saan ang mabalin ang makapangpanganak lang iti mangga? Iso nga imayak gimatang? Diyak manamugan ko na. Okay, iti saba. Tay baga na pa'y kan ka nga ti lalaki at tricycle driver ang mga itultulod kanyak ijebalay? Ti awanan ba'y na babae? Gimatal ti dakulap ko iti rayta ngayon baga mare. Matungpak dahi iti left and right kunak tumad. Ala tumpaam. Maruwam ababae. Day, tati parakan ka. Anay ko, apay at panak matlatan si ka, Brenda. Abay, saan ka nga aware nga adatrasom kanyak? Labi naman. Maminsan pa'y, Lablabidam ko ng pailang, ha? Ni, apay nga atong pa, kamatan atong pa. Anya nagitinapan mo yung bagbagay si tersena ni Bakla. Alaman, ibagam man iti isang wanak ita. Anya? Gapulang iti mangga napan ko ginatang, napan mo matit yung bagbagang agnginawakon. Kantidakas na pa nakunam ka no anagado ti tricycle driver amang itultulod kanyak ijabalay. Malamang, isuti na kasi kong kanyak, kasta ka di? Ha? Maminsan pa, Day, tati maganap mo salbag ka. Awanan ka itibain. Amin matan kat kami ti dakas a kay papanan na. Ha, maminsan pa ito niya. Maminsan pa ya, salbag ka. Ay naapaw. Una yun dahi ta akulay ti rupam si katunyak. Kasla na luong nga star apple. Sumardan ka si Kabaldo. Di nakbisita na karkarong. Tamangan no si katipagdasalan ti pungtot ko iti dayja, Brenda. Oh, si kapay lang kadaganas na nga agsaw iti kasta. Anya? Nagpunang amin ken ka at tila mapan mo ibagbaga ay tersena ni Bakla. Anya nga ita, tinungpa na ka lang arod iti kap na kam atong pa. Sumardan ka ko na. Dayta nga min di paglayngam. Amin na makitam, dagas di kay papanan na. Ulitam tupay, tapno tumpangin da kan tumanang. Anya? Tapno maimyun day tarupam iti tumpa nga awan patinggana. Anya lakit din. Ay naapo. Gusto lang unay na itangay naramid mo ken kuha na, mare. Ay, wan mare. Maminsan pa'y talaga ang mapanakis istoryaan iti awan kinapudno na. Saan lang atong pati paraman ko na. Ay, bilibak mata talaga iti kinaturad mo, mare. Agasam man. Tawan pa nagduwa-duwa manapan ng tungpakan kuha na. Ay, marurodak man iti tattawa akas kan na. Saan ba't yan anuan? Ngam amin ang makita na, ikan na iti kaipapanan. Asino kumangay, ti saan ang maibabay iti kasdeng aramid na. Sa bagay man ni, Awanan ba inday si Atonya? Mure man wag linipat kami kumari no kasdeng mutlaang ti ugali na. Nawan kumarik awan laang. Anya lakit din. Kan, saan na kumamat ang iraman, mare, unay kan? Ag kumari talatamat, Una yan? Asino ngay mat dyan nakita kakakuyog mo ang nagpalaod idikalman, mare. Ha? Sino ang lalaki ti bagbagam, mare? Di ka man agindi din awan ang mo, Mari Lisa. Ano? Gano na palabas kayo, idikalman. Nagkuyog kayo. Panagkuna ni Mari Kulas Dayjay. Uwan, mare. Naira na ngamin nga adamapan ko alaon ijay laod idikalman. Kat nagrana kami mat ijay kalsada. Ay kat nagkuyog kami Amo, Mare. Di kuyog-kuyog. Pakaalaan iti sikog ako nada. Anya? Ay sika talaga, mare. Amumot nga adda asawa. Kan maysa si aasawa mat ni Pare Kulas.
Oo, amaw mi kapanawan. Adaman asawa, wunno awan. No ti panagkunam ket adda something mi kin ni pare kulas, nagbidot ka mare. Nagrana kami laeng, day talaeng, anya lakit din. Apay, mare. Saan ka kadipay, anak nagam? Hindi pa lang tumpa ni Mari Brenda kan ka. Ah? Katpudno mo ti magpagakan ka, mare. What? Nakita ti dua amatak ti panagkuyog da kin Nicolas. Agos man ta nag-sweet da pa ya magmag na iji kalsada. Anya? Iso apat siya. At da saan anasayat ngar aramiden da. Agos man, nagragsak da magmag na iji kalsada. Sika talaga, mare. Amin mo ta na maghitam kat kami ti kaipapanan na. Naimbag kumaa. No nasaya at akaipapanan. Ngam saan man. Ay na, mare. Saan ko nga ibaga no saan anakita ti dua amatak ko naktumat. Ala, andakan ka dahi mare. Ngam no siya. Saan ko apat dyan ti bagbaga? Ay, salbag ket diday di atarabitab a babae. Saan lagaya masisyak tinang ibagaan na, mare? Uray dahanagan Luisa ijay daya na panamadlaing bagbaga nga adda kanulimad a relasyon yo ken Nicolas. Una yun aton niya dayjay. Ay, jak amuno anyat maaramidak no makitak ti panagrup-rupa na. Amo, ni Mari Brenda, saan na nagpangadwa na panijay balayda na panatinong padagos? Kapumadlang iti sana budno alablabidan na. Payman dayjay a babae. Anya lakit din. Kasanon no makadanon day taadamag kinilakay ko. Sapay managimon ta asawa. Anya laangan nga iti maibagana. Ay, wala nga paisuan niya. Sigurado nga aga pa kami nga agasawa no kastoy lang. Mala, bapan kay di balay damare. Kasarita man na imbag. Wen mare, talagang aramidak dayta. Saan laeng apan nakisarita? Talaga ang matungtaken maisagunok ko dayjay. Anay ko! Nagawan abain mo? Mangdadaal ka moten iti relasyon ti agasawa iti kastang aramidam. Apay ngay atinong panak madlatan, Lisa! Talaga adamagampay laeng no apay atinumpa ka. May sapay. Hoy! Anya ka din tiyar aramidam! Salbag ka! Di mo orayan ang mangirwarak iti pangpang orkukan ka! Anyat napan mo imbagbaga iti kaaruba nga dalimot a relasyon mi kin Nicolas, ha? Apay, napanagnagam? Nakitam laeng anagkuyog kami. Tilamot tan tinapam mo imbagbaga iti tattao. Anya? Anay! Salbag kakit di. Kasanon numaamuan ti asawak day ta anapan mo imbagbaga? Ken ti asawa Nicolas? Ad ebidensyam, ha? Kwa? Awanan kay tibain. No dumanon day takin nilakay ko. Idarum ka kunak tumat. Nakitam lang ang anagkuyog kami. Tila-tilan tinapan mo imbagbagay ti tattao. Di pa'y lang diwig day tangiwat mo. Makapapungtot ka. Tinumpak iti nagsasaruno. Anya? Kit nan ano nga yung tirupa na? Bibiyang ko kumaitirupa na. Tinapatid kanya. Natumpak iti namitlo. Ay, una yun bakit? Kaasi mo tirupa na no kasta. Sapay rapas si dakulap mo. Sa anak anaasikan ko nalakay. Pulos sa anak anakarik na iti asi. Talaga apungtot tinagari iti bagay. Ay, yung lalaki din aya. Maminsan pa'y nga damangag ko asayang gusang na day di ababay. Talaga asaan lang atong pati iparaman ko kankwana. Bakit? Nagalas ti ugali na day di ababay. Isun sa lang ti tao anay parso akas jay ti ugali na. Makapangaryat! Kanya lakit din!
Nay, wala naman tayo pulpulagin mo di tarupam. Tonya, Tal na ka. apay, nasaniitan na tarupam. Gapo iti tungpa nga awan patinggana. Anya? Naimbag man uray namin anuda atong paenday tarupam. Kat saan kalata mapupukawon iti namnama amang ipamani iti pampanag nga imposible ang mapasamang. Di ko na. Sumardeng ka. Tamangan mo si kamot itong paa. Aha, di ka pa ilang amin baliwan day tanga ugalin. Apay, manupay ayati masapol amang tumpakan ka sakbay nga agbadbaliw ka. Anya? Ay, na-immune na talaga day tarupam iti katutungpa. Kita emat, saan pa yan at tumalab day talanang ikapkabil mo di tarupam? Oh, kasla nakatres pay laeng ti iman ni Lisa dita. Ha, ay niya lakit day. Ay naabaw! Kung laki din no asino kan, si kamol gayam to niya. Si kamot, Cardo. Kas maalaal-alya ti panangkita mo kanya. Nakas tao na yan pa nakakipton mo. Kas kamol lamang gagamutan iti kasta lang am. Anya? Day tagayam ti magbagada tinungpa ni Brenda kun Lisa niya. Ay, unay mo ngaminan ti pamayam ka iti makitkita mi ti aglaw lang. Amin mo ten kay ikam iti sa bali akay papanan. Apay, adaan mong aya itinapasamak si Kakardaw. Takas na tibagbagam kanya. Alaman, Amo ka. Alangan mo asang nga ibagat ti asawa kanya. Ay sa gusto niya. anya? Baglangan na. Tasanak adagos anamati itinapan mo imbagbagay ti tattao. Nga dalimod a relasyon da kulas kun ti asawa. Ay salbag ka. Paliwam day tanga ugalay. Tani. Kaasi mo day tarupa mamatongtong pa. Kapulangit ikinatarabitab mo. Inya laki day. Oh, nakita man na dito imot ko a pinya kan orange. Ha? Ang mga no ibagamanan nga ginawak iso aging matang iti kastoy. Ibagam lang tapno itapay lang luguban kan. Ay, si kakit dimot, Mare. Awan matibagbaga. Anyat amo, no plan-plan wamanan ang mapan ibagay ti tao nga agninawak. Iso aging matak iti pinya nga urerabiin. Ha? Amok ti ugalim kat. Amin na makitam kat ikam iti dakas akay papanan na. Ibabain mo mati tao gapo iti kasta nga aramid mo. Ikwa. Pasensya ka kuman, Mare. Ikari, saanan ang maulit pa'y? Ay, nasaya at no pudno na itanga imbaga mare. Tungpaan ka kuman kat. Eh uray la ag-black day tarupam. Makapahay blood ka babae. Ditakan! Nakita da kami itay ang nagkuyog kini Berting. Taintulod na ti ginatang ko a feeds ijay balay. Ha? Ang mga no ibagam manan nga dalimot a relasyon mi. Ibagam itan no kasta ti tumartaray di ta panunot mo. Takulaya kunday tarupam. Ha? Pakitaan ka manan iti istar ko naktuman. Ikwa? Saan, Mare? Si kakit dimot. Anya? Ikari, saanan ang maulit pa'y ti inaramid ko, di ka na kayo ka ni Pari Kulas. Aklo na ka naglablaba sa kunay. Nasaya at kitdi ang tanaamiris mo dayta. Salbag ka. Ay, pakawanan na ko, Mare. Promise, saanan ang maulit kung nakmanaw. Rumbang lang ah. Makadadaal itibiyag ti agasawa dagitang aramidaw. Uray awan kinapudno kan pamaneknek mo. Nagturod ka amapan mangibagbagay iti tattao. Salbag ka. Kas iti nakunag, saanan ang maulit, Mare. Nasakitan da ito'y rupak iti tong pangawan patinggana. Gusto lang. Barang agnakam ka. Anya lakit din. Bueno papagayam, ditan tinagkipusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayo, anya laki din.
Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.